Sukad si Jesus misaka sa langit. Siya nag-andam og puloy-anan sa tanang mituod kaniya. Ilabi na sa tanang katawhan nga kabahid sa iyang hinigugmang simbahan. Nga nagapamuhat sa iyang mga sugo. Nagasaysay sa maayong balita. Nagapaubos sa ilang kaugalingon. Ginadumilian ang kaugalingong tinguha. Ingon nga si Jesucristo na ang nagapamuhat ug dili na ang ilang kaugalingon. Ginapalabi ang pagbuhat sa ikapahimuot sa Dios. Nahigugma sa ilang mga silingan ug labaw sa tanan nahigugma sa Dios. Sila nagaantos sa mga pagsulay. Hugot nga nagakupot sa mga saad sa Dios. Ug mapailubot nga nagahulat sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Hangtod kanus aba maghulat ang mga Kristohanon sa pagbalik sa Dios. Unsa ang mga mahitabo sa unahan sumala sa balaang kasulatan. Mga brothers and sisters, hapit na dyan siguro mo balik ang Ginoo, no? Grabe naman ang pagkitabuan ni kalibutan. Mahal lang kayong pamaliton. Naghirap pa dyan sa ubang nasod. Nakabalita mo sa Israel o sa Gaza. Yes, sister. Luwi kayo ang kaibda sa mga tao dito. Ilabi na ang mga bata sa Gaza. Mura judugin kumot akong kasing-kasing mo tanaw ba? Utadyo, di na natin magian yung kalisod. Speaking of Giraban, kapit na itong gigapit sa Biblia niya sa Pinadaya Kapitulo 9, versikulo 16 to 18, naging kining dakong kubat, upatay gayod sa ikatulong bahin sa mga tao sa kalibutan. Ay, abi ninyo mga igsuon, tanang nasulat sa balang kasulatan, mahitabo yun. Kanang gira nga giingon sa pinadayag, hagbay ra gipangandaman sa mga nasod, ang Russia, United States, France, China, United Kingdom, Israel, India, Pakistan ug North Korea. Mga nasod nga nangandag og mga nuclear weapons para sa maong gubat. Aduna usay mga ebidensya nga ang Iran, North Korea ug Syria kalabot sa illegal nga pagpalusot og mga dual use nga mga hinagibad. Apan mag-ampo lang ka sa Dios nga iya panalipdan ang iyang mga katawhan kung moabot na nga mga kalisod. Okay na gilang mo? Okay na lagi. Di mo tigo na itong bay. Hindi na nagpaduol no? Isa ka na no? Yung Ikaw sa mga piyo. Nawala akong girlfriend. ay, Pupunta naman ako sa lamisa. Hindi na ako nawala, guys. Lagot di mo tigo. Nurag-hirap siya akong girlfriend. Pagtingin ako, nawayaw ka niya. Labiyo! Imuhal itong marpil nga gitahang sa iro ganiha. Usya! Ay, pwede kit-kit sa iro ganiha. Imuhal itong marpil. Abi man na akong ipon sa baboy. Tika niya orang po, di ba? Ay, wag ako kabalo. Uy, mahal kayo ko pahimo ato. Awo Isa ka bulan mo ba yung isog na ito kay basin mo luwag daw. Wala kita na oran mo kagikit-kit na ero. Anong baho kayo? Huwag ko ni mo bantay piyokot. Nagkuha naman ng tubig na kay Manot Pesco. Pag yangin ako, wala na. Ayaw mo na ni Pio. Kanya na pangitayo ang Marpil. Ay ba ito, Pastor po? gusto na. Speaking of rapture, Pastor. Karusta po namin tao, Pastor? Brother John, daghang teorya sa mga Bible scholar may tungod kung kanusa may tabo ang rapture. Ang uban nagaingon nga mahitabo kini una maabot ang tribulation o kasakit. Ang uban nagaingon nga tunga-tunga sa kasakit ug ang uban nagaingon nga katapusan sa kasakit o tribulation. Kung kanusa man
ang Dios ra gyud nasayon. Di gyud nato mahibawaan ang hunahuna sa Dios. Ang ato alam, atong saligan, ang pagkamaayo ug gugma sa Dios ug atong lauman ang iyang masaa diya sa Matthew 28 verse 20 nga siya magaubad kanato hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Amen din, Pastor. Pero murag hadlok mo kay Pastor ay. Kaya ba sumabayot na ang Ginoo ba? Malo pa ko na ninyo. Dapat mag-inyo garo ko daan. Bago mo balik ang Ginoo nyo. Nakita man kayo gusto magigminyo sa kuha nga. Daghan man kayo na sila. Kaya sila tanan nakagusto nila ako. Lisuta ko mamilya ni oy. Dapat mag-inyo na sa ko. Kaya mas mabayot ang Ginoo. Narao. Aray. Binyo. Ikaw Pio, no, mura jud wali mo gi-apply ang pumapulong sa Ginoo. Adunay saktong panahon para sa tanang mga butang. Ayaw pagdali-dali. Ang Dios ang magplastar sa tanan. Yaga-yaga mo ko na ito aday. Dahil mga kayo na, naway kayo ang mga bata ini magira niya. Hindi ang mga gagmay nga bata. Magtagandagan niya ako yung mga buntis at ko kay tiyan. Dapat, bahalang magira, tatlo ng mga bata. O kinagaya, di ba, Bradjem? Magpinyo na po ka, Bradjem, no? Pag-inyo na, naadro si Papa. Mau magpinyo na po ka, Brad. Nagyud pud kay Fonto Pio. Tama jud ka. O di magpinyo na po ka. Kita na lang magpinyo, kano mangita kung magtuglain niya. Dili oy, dili ka minyo. Ako dili jud po ko maskwela oy. Di mo gyapon ako muslan kay mo balik na makang Ginoo. Magkalas-kalas ako sa panahon ng kwarta ko ngana. Ayaw ka panyaga kay, huwag mo kay kwarta. Nawa na kay Fonto. Huwag mo kay panahon sa ko ah. Hi, Brother Pio. Brother Pio. Takta no Sister Victoria. Brother Pio, Sister Victoria, ang giingon sa balang kasulatan, manganda mo magpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Kapan dili na mao nga pagpanganda mga kayo na buhaton. Basi noon ng Pio nga magpataka lang ka uminyo, may mo na nang problema sa pangalabot. O basin ang pag-undang nimo sa pag-eskwela, Sis Victoria, makahimong makaluluoy sa imo sa umalabot. O magapadala ka nimo sa pagkabugnaw sa pagpangalaga diya sa tungkoy nga Dios. Kay sabiya sa mga sinyalis nga ang Dios mo balik, mao ang pagkabugnaw sa gugma sa mga magtotoo diha kaniya. Samtang nagapaabot ta, atong buhaton ang maayo o sundon nato ang mga sugo sa Dios. Sorry kaya basta. Okay ra na Sige, magpaabot ka sa tamang panahon, Brad. Ikaw, Brad, so paabot po ka sa tamang panahon, no? Paabot kita, Brad. Humahan ka ni mapantay po ko anak, Pastor. Kaya, masih mapareha sa akong marpil, mga kalit nagkahanaw. Niyutog na lang kayo dito kong S. S. Nick. Magbantay jud ta sa panahon karon tungod kay nagkadautan na jud ni. Ya grabe po lang ang lihok sa yawa ug daghan na po ang mga Kristohanon nga natintad. Kabantay ba mo? Daghang mga Kristohanon na ang dili ganahan mo simba. Unya di na pud kayo sila makitaan kung Domingo na mao kinahanglan nga aware jud ta sa buhat sa yawa ug dili ta magpailad. Kung ako pastor, tumaon din ako nga malipay ang kimo sa kuha. Inig magkita na face to face. Kung makikamot ko nga magsangyaw sa may balita, may lugar sa kaluwasan. Kay mao man yung suog ka nato, di ba? Boy, kuman ba yatang mag-evangelize ka? Ito kaya na ako sa Ginoo kinabuhi mo o isa nasa kudaron sa Ginoo para sa iyong bulaton, patudid ko. Ako po, unahon din ako ang Diyos sa kanunay. Nasayon ko nga, may ang dagan sa kinabuhi sa akong unahon. Uy, tama-tama. Magsuon. Tawagan ako si Mami Daddy sa US. Yes. Nasa may organization dito nga, nagasuporta. Nga sama ni Ili, nagasangyaw sa may balita, may tungkol sa gawa, sa kaluwasan. Why not? Diba? Magkatita sa mga nasod o lugar na sakop sa ating 40 window.
Ha? It's in 1040 window, Brother James. Ay, yan din eh. Tanawan yung mapapalihog. Ay, salamat yung dala. Ay mo niya. Oo. Tulog kay kayo. Wala mawa na yung mapil. Basahin dyan yung mga panubiyo. Tarong nga. Mo niya 1040 window. Dagang kayo window. Baliktad na. Ay baliktad yan. Baliktad yan. Sige. Oh, sige. Dami mga igsoon. Tanawan ninyo ang mapa. O niya mga naso. Nga sakop sa between 10 degrees and 40 degrees north latitude. And from South Africa. Ang tawag ng sinusun eh. Sa Middle East and Asia. Muna ginatawag nga resistant build kaya ginadili sa ilang pagkabero dito ang pagwali sa may balita ay tungkol sa kaluwasan. Mga Muslim, Buddhist o Indo ang kasagaran ng buhay din o sayon na mo na 2/3 sa mga tao sa tibong kalibutan nagpuyo din o 90% sa mga naso din wala pa dyan nawalihan sa may balita sa kaluwasan. Mo niya ang sakop sa 1040 window, Brad. Kanina mga nasyon nga wala kaila sa Ginoo. Ubay-ubay hindi ay sila, Brad, no? Na ay Egypt, na ay Jordan. At sunod na to, na ay Yemen. Oh yeah. Na ay Iraq, na ay Saudi, na ay Iran, na ay Kuwait, na ay Qatar, na ay Oman, na ay Palestine, na ay Syria o na ay sa pagbasa niya, Brad. Djibouti! Yay, Djibouti! Ubay-ubay giti ay Brad, no? Tinugod yung ganong biyo. 69 ka mga naso na sakop sa 1040 window. Apil ka ni ang Pilipinas o South Korea nito sa una. Apan karon dili na. Igsuon, publika ni nga nason. Publika sila sa material. O limo na sa espirituhanon, publika sa Kaluoy po sa mga tao, Brother James, no? Kung saan nila pagkabato sa kaluwasan kung hindi sila makadung pinagis ng mga magwawali. Internet guy, dagan mo kung makita nga nagawali sa Facebook. ay, sister, mga igsuon, bawal po sila dito. Pati nga na, Biblia, bawal. Kay, ang, bawal sila dito kiniyang tawag, pagwali sa may balita, may sa kaluwasan sa mga sakop sa 1040 window. Pero na ay mga, siguro 10% sa mga nakalungog na, may sa kaluwasan, pinagibot sa mga missionaries. Apan hindi mo dalhin, kay nagasinati sila o makapagsakit. Apan ang sugo sa Diyos nga iwali ang may balita sa tanang karasuran sa kalibutan kay paumani ang sulog na nato. Mao, kinsay uli mo ba? Uli mo ba mo? Salamat. Kamu son. Dili mo ba? Ikaw ang biyo. Di ka mo ba na? Ha? Pastor, ka kira sa gatuhan. Ha? Di mag-atuhan yung mga minawalya. Di mag-asya mga upapal. Ay, Samot na tuhan. dili lang ka. Wala kang kabayotan ng tuhan, bro. Tubig mo na ng tuhan. Tuhan ba? Sige, hindi biyo. Tingnan sa mga ikaw na sayang. Kung, ipinalo na ano ko ninyo nga ang pagwali sa mga balita ay tungkol sa kaluwasan nga dili jud dali kunta ang lamang tanan. Basta para sa Ginoo, Brother James, adom jud ko kanina. Amen. Salamat kayo. So, Ay, mayo kaninyong mga plano mga igsoon. Kay kapalo ba mo nga usas ng mga sign nga ang pagbalik sa Dios mao ang mawali ang mayo balita sa tibuok kalibutan. Dili na siya isun may tabo. Bisan pa kung naay 1040 window kay mo na focus karon sa mga Kristohanon nga mawali ang mayo balita dito sa ilaha. Sama gud ating ginabuhat nato karon. Mao nga pastor, magampudid ko sa Ginoo nga tagaan ko kusog ka anak ang pagwalis na mayong balita dito. Brother James, asa man ta magsugod? Brother Jan, masugod ta sa South Sudan, pinakabuburing lugar sa South Africa. Mga Muslim ang kasagaran na mo dito. O, na may mga Kristohanon siguro na sa 5.4% o mga kailan na pa sila. Uy, may na Brother James kay kanito. Di na kayo mag-lisod. Mag-apo, may dali alam sa inyong misyon, mga isoon. Salamat kayo, sister. Sinahanglan siya kayo naman ang inyong mga pagkakas.
Hala dito mo pagbalik kay mga isuman mo. Ako, dinira ko Magubang niya, Pastor Boy. Magwali mi dyan sa lindasan. Kaya si pangatawa diha, panuhutan man na. Igit na ginaon niya. Dinira ko sa Pilipinas. Kay, dagat ko niya ang impyerno dyan Kapalin na baya ka ng mga Pinoy nga dahil kay Gulo. Walihan pero di maminyo brand. Dahil kasing-kasing. Dili mo hata ko 10% ka touch. 100% ka pagtuod niya sa atong buhay nga Diyos. Maong ako, dili lang sa ako sa Pilipinas. Kaya dagat ko niya mga tao nga kinahanglan nga walihan. Pero dahil mo yato ba? Kanya si Pastor Ante. Nakita ba ito na ako niya sa IBJ? Sa Malagos. Gitagaan man niya isa ka sa akong bulan. Pastor, magpiyaw-piyaw ba ito? Sambot na tubod. Hindi, ikaw kayo mo kanya hindi ba niya makaba? Katong imong bulan, Pastor ba? Dami kayo ito isagol sa tubod. Ba't ko sa putong piyo? Saan mo naling buhay itong piyo? Chinese to. Chinese? Oh. Ito, natin mo sa utan. Oh, Chinese to. Katong yagi, Chinese 1. Chinese 2 na karoon na. Kung naapay mo sunod ay Chinese 3 na ganyan. Pero last naman niya, Chinese last na. Kasi Pastor, kati mo bulan pa. Ikaw man. Atong lutoon. Ay, ano ni mo nakitaan? Dito sa imong kwarto, imong itaguan ang lalo sa imong higdaanan. Kaya ibis ako to, gi-reserve ko to ng piyo. Nanimahog ng bulan. Kapantay ka ganyan, ganyan ko ang dire. Alos daw. Mauna ka, Pastor. Sinyalis ka kanto. Yung katong bulan, dapat yuto ko na ginagato. O magluto sa kong bulan, Pastor. Sige ng piyo. Lutuan to, limaw na Kapag dati pa, kaunod ka nun. Sige ng piyo. O sige, tawagon lang tamo kay. Nohondan na yung kong istorya. Pagkitaon mo na ako akong parpel, ha? Sige, sige. Ang tawagon na tamo maluto na. O sige,